Grundo, bisan pag imong ngutan, bisan pag imong akako ng baaba imong kana na tingalo hindi man sinamukaan kay nanguwag. Ay, luwa naman. Nag-edit na lagi ko, jabak ka na sang editon. Ha, nimning blaga wa may klaro, wa may unod. Oo, malaman ba ko, man karon ako ala mga dugangan, aron ahamong pasabtod nga ngano nga gahang vlogger nga daw ara ka jung bidaa. Hi guys! May 10 na karon. Jadi ana pud mi sa among opisina anja. Naami bisita. Kay dari sa among opisina guys, garabing naghanag mga snake plant. Ja, nanubutubor das kadaplinan. Na si sir na ja pangutanon si sir og kana naiasa na ninja nga mura magdari sa amo kay amo ra nang pasagdan dari sa kaliburan manubo. Ya sama nimo sir. Okay kita dum kay kanang pampag-goodbye ba labi na nga way buhaton laais bay. Magtanom-tanom tag mga buwak-buwak ba kay nindot pantanawan mawa atong problema. Arang, anja mao ba naghumot sir? Muhumot ni siya nagkagabi mamuwak ni siyang puti. Da humot kaadyo. Humot pa sang ilok. Dahil matan na. Anja sir di ka mahadlok sir nga ingon sila og nagmuhumot ko na mudo ko ng mga white lady. Blackman man pud ko. Ah, pares. Gogoy, bitaw si ko ani sir Abay harapon ning mga igagaw. Das manang nanghubag intog mata ni manang kay gawhila kay wa sa lining ali nagpaan na. Kaon mga yan nagpaan bisa sa lamang kabuok. Ikaw gajud nang. O man kasi. Tagayan na. Tagay man lang yan kay luo yan. Tagayan ka ng hirap yan. Hilap. Bitaw ka gisigi ra gajud midaring ngisi-ngisi dari skuan kay lami kay bugnaw pud sir no. Bugnaw kaadyo. Bugnaw ka sa kanang ice. Ah baka nagkuan sir nagtudlo ron. Sa ito BHS. May kuan may kanang alma mater. Kananay kami mo kinaunhan nga batch sir nga na TVHS na siya. Sa kada ami bisita pud mudugang. O pagdali-dali kay. Ani man na ma'am. Grabe, di naman basta-basta ang mga bisita dari kay mga maestro na magmaestra. Anja ka na nay. Ho, alibalas. Ay, sa diha. Ja, katilaw lagi kay mga sabaan lagi. Anja ka na nay karon lagi kay di sa man ko maglaro-laroy kay wa palay kamubon dagang lawas dari rami sa mag-istorya sa ta. Pwede ay lamon sang anting nga maestra diha daga pa in taon na. Wa pa in taon na, forever. Tama sa. Tama sa. Tama sa. Oy, tubig pa to. Ang problema kami og nay mangliwat minimuman. Nga Adya paliwat na. wa man ta kay bawas kapalaran. Ay, tambiranan. Kapalaran kan. Tambiranan. Ala, tambiranan. Lain naman tulis ma'am. Uy, tambid. tambid-tambid na may gipanghuna-huna ani ikaw gajud ma adyo nga naman ka mabulgar. Ay. Ah, tawar lagi. Itong M. Tatlong adyo pod na. Ma'am. Mabait. Ah, sige imo. Unsa man ang imo? Mayaman-yaman. Oh, Mayaman-yaman. aga sa ka-M. Kanang mapagmahal. Ano ba oras ali? 4:12. Hi guys, alas 4 na sa hapon dyan ang uli nag-amo ang mga bisita. Anja ka na nay, agsikoy-koy ka nang magkahoy ng raha kari ang samurai dia. Nahabu. Diya sa nga bairon. Ya, dama ko dari bairan. Kani ang bag bisig nga ni ra ni kurma. Hay bairan ni. Uno nis mga parapernalyas. Da koy bairan. Kasi mahaboy hinuog sigbain. Ano balik kay bogaid. Adto na ko magisi. Isi nga magipalusod sa kuan. Uhon man hirtas to magmasnos. Baita. Ay, agi mo sikoy ko nagbayad ni sa magtabo kay. Bali na palikas. Kita ko. Nga na magbayad. Dato na. Nangait na. Mating diri mo ni. Tara ni. Ari ba itong Blood mo sa hina. Bayad ano ba? Di kali sa doras ang panit kay. Magisi. Pairin ni kay habang na. Halak ako nang lumit naman ni. Lumping na. Daan na na. Yan ba na nakadut? Hindi pa sana untong na. Maramos ngipon ni ko Na, Ismeril. Tawag mo. Ismeril, bitaw ni. Bairan. Ismeril, bairan. Nga tawag mo. Siril rongan. Awe gani ko ngan. Ismeril, bitaw ni, di ba guys? Kita to na kay bawa nga agtawag din sa una, Ismeril. Siril na laman. Kaya naman domino ko sa una, Mr. Tay. Pero kuha sa tong Ismeril. Bait ko sa hang lagaraw. Siril, bairan din. Ismeril. Nga si mong kuko, nga. Got ba? Ano pa, habo pa. Adyo, lagi apil-apil kayo manuslakan ka. Ano ba sa hilagtunan mo?
Tadang hikam to. Ah, sajep. Sajep. Out of balance. Wala ka kasabi is ganding. Sabi. Uy. Sakop gani may mag-check-in na are. Dito naghagbas, wala na iso istorya. Wala na nito booking. Pero og naay kuan, og naay 1K. permission. Pila? 1K makate. 1K kuno per night. Why hagbas? Gara-gara mo dare. Galig ka ingon mong nagbinuang mi dani sa among pagpanday nga. Kanang kusog na mo dani patuan gid na magsingot. Muna. Bot sila. Igit ka utot-utot pa mi dani dinok-dok. Tao makakuy. Arang. Kau ni hait na ra ba? Labaw ra ba ko tikit-tikit Ha? ng kamot. Hait na. Hi guys, nauli na mi. Si Rosalie ara napatugon sa bahay kay kagabian mi dito sa office ja. Luoy pagpaulios ila ja kalibunan ra pagagian di ba? Jag na ay banaken Ginoo ko. Delikado mo nang dari lamas bahay ni matuog kay sugot ra matus manino kay may laki dari. Dai mang laki dari di wa pa bribaw ig laki baning tinuod hani ba? Mura man tugbaji usahay. Ja. Unsa guys galing pud lingkod rami daari sa kay sa jupang pudi panihapon kay alas 6 pa man pud kapin. Ja to yahang nanay to ah. Inanay Lita. Ja kananay. Ano po magising-ising na po muna? Oti. Nasa ka, hungagap! Tukara na po ni Stiri kay ka-tiktok ko na. TikTok kun. Ganda na pag-tiktok. Ano ganda ka? Manunuway ganda dako? Nay, oh. Action na naman. Sige, to TikTok ko pita na humanda ara sa tong tuluman nun. Kananay hanir, ang tong ipang istorya ka mo kasi makaangin mo wata na ni atong litanya. Hinaraga mo. Lami kag Porsiras mayon. Mating mura manig ako jang-jang. Aga kay di man mo ani hang pagga dasang kamot pikas kay ebidensya lagi ni kay jaga kalito na putang manang og lurus. Hi ko ni Father Josue Cadorna nasa karon sa Pagadian City. Salamat sa kanunay pagtan-aw nimo Father. Anta okay mo diha pirmi sa Pagadian. Og sa imo pong igsuon nga pulis nga si Sir Mark Anthony diha sa Butuan City. Hi Sir Mark Anthony Cadorna. Pag amping pirmi kay frontliner ba ka? Amping laman dira na pirmi sa Butuan City. Salamat sa kanunay pagsuporta. Salamat mo diha. Salamat. Salamat sira. Ang sir kay COVID manunuway. Sumangira to na sir kapapansin ra nimo sir og basig na puno ka dihay ka banay aw ka banay na puno ka dihay ka uban nga ulit aw okay. Kasi ulit ako na sir ina. Agi. Awas na nagi ngil-ara ninyo bidaan mo. Hawaan mo kay sige mo pumuhat ulit na Mutra ulit ako sir ko. Oh kamo gadin mo. Sa kuligra. Kalit gadin mo kagara gadin mo kadungog mo. Ingag mga pulis nga ulit aw. Galing batag na ada nay ulit aw na sa inyong opisina kay di ka pa dengedeng dali ka po. Ay mo ka ko ngising-ngising ako ka ko ngita pag ulit aw. So bitaw ka na nay. Pasalamat dai mi sa tanan nga mga kanang kuan mo, mga supporters diha sa tibuok kalibutan mga Bisaya. Okay, has man lang sa liato pud sirong-sirong man lang. Diya po sa channel. Si Manang Hilin, maghimo na sa ko nag-channel sa kay. Mag-ingat hello world, welcome to my channel. This is your Manang Hilin signing on. Yeah, grabe. Diyan madto na ta? Kaman hapon na ta? Diyan guys, madto na may kiting panihapon na. 1 2 3 go. Bye-bye. Apil na ngaro ko. Ispita. Ayun na, mura ba kang gibog modas na gisimana? Ladari, apil upa bay. 1 2 3 go. Bye-bye. Ano ba karong way gubot? Nagaw gadyo ko kay wag gadyo ko tarang vlog rong adlaw. Kay kini laging pamauwan magud ko man ako ganahay magtrabaho lagi da ng sagsani kay kapoy maghang kalawasan mo nang ako maka-vlog dug maajo ron sagdaraman kay wa puhon. Bawi ko. Unsa? Mo lagi. Nakita kang dani ba mo nang kuan wa koy tarang vlog pero alam gyapon ning upload bisag way lami. Edit lagi ko sa mga mag hani pining vlog mo magway unod puro malaman butol. Kasi maajuhon ba ja. Bawo ni. Kamu lamay mo sabot pasensya ra man ning ang vlog karong adlaw agad oy lami. Bawo lamang kani dating naabi manan aw daaning vlogan ni. Na pasensya lang pud ani katong di kay kini laging kuan ba makaangin. Kining nay hani ra ko nito. Wa na ko sang wa ba ko maghukas kay sa basta makain mo naghukas og ba ning sanina kay kuan man ni siya daghan man ni pamaagi ni suot kay pwede kita kilid. Uy hani man na. Aw abi ko bag nanay hatod og suwa. Da ganina guys badi pagababay nami. Ninga nami 1 2 3 bye. Ninga nami da. Nag-edit na lagi ko, jabak na sang editon. Hanim ning vlog wa may klaro, wa may unod.
Puro malaman ba kag man kanan ako alam mga dugangan naro ka mo pasabted nga ngano ngagahang vlog karon kadlaw ara ka jung bidaa. Ani nay? Na, wala ka dali waros na kasi mirare sa. Nagraman og mapuhon kay mapuhon kay namin nang-imbitar na po na mag bakals manukos na pud ni. Hit ana po ni Dustiri og maog si Mayor kusog na po ni mga anog mapuhon. Ja ako ra pa masulon og manambot. Kuma na masimik pa ni hapon nagamang suwa kuan. Ininunan nga kanapit ang giputos og dahon sa kakaw. Kay agamang pusna na nang mag-unon mi dahon sa kakaw di dahon sa kananay saging di ba dahon bas kanang mangga. Dahon tatus mangga kay habag nga mangga kay pang sa lipuan mag mga manggang magbe. Mo nga dahon na mas kakaw na may kakaw dali sa mga lujo ja. Garbing lami mampud mapugang tag-ab sa panihapon bisag nga tura kay duga-duga na po ko kagagi na nanan. Kaya ako ka request na nanan. Yung jamado gani-gani na. Kaya dihan yung suroy nga isda. Nakapalit. Gatin ka ng isda nga. Uwahon. Timbungan mo ko nun. Napoy, kuhan, sagol nga pot-pot-pod. Lamay, busog ko ka dyan. Kalima, masing tag-ab. Diya, kananay. Mga dyan mo ko nito kasi sa vlog ng adlaw. Nga wag kasi klaro ni ang vlog kay inilaging pahuway. Sa ako di man ang tasak. Lagi ko mag-vlog kay wala lagi ko buhat man. Magwinag tukra. Inga na dyan. Mao to ni alam ko mag-vlog lamang ko kay halagi nga kananay aning kamutan ba nga kung batihon na pag-upload kada adlaw ko mag-upload kay sayang kaya bug nakapasa na rabaho sayang pug oras bitaw mao to nga bahala na laman jud og kanang ingani ra dya pasalamat ko sige tan-aw bisag wa kasi lami ining hang vlog na ingani panahon nga wa koy buhaton magsigir kog jaw dari salamat gyapon kay sige mo tan-aw bisag wa koy maadto ning ika paambit ninyo ha adyo na katinganin ang bukay kanang sige pa ning kamutan bitaw nga manudlay nako kay sigo tanos mga video sa ano mura kasi kung na ungu ara gadin tag-ubot ng buk na palit na gani og hirpin na kita sang hirpin na musinaw man nagmakuan sa adlaw na adlaw buang na gabi naman dai suga ba na palit og hirpin duha kay dili ko moangay na ang bukog mo ingana na sang naong anong pamati mo kasi garang ara ba bro hay si mo sabat ko kabat or mo sabat kada kag bukog dari high blood ko makan nang hanang paningkamutan nga isang at dinan hang buk dari isang at nga na na si Terry to anang hugas. Des mayor dari pud gangong isi. Ila man napakit kay jang naong kay nag-uus siya kay jang lipstick kuno natangtang kay nagkaon magpansit. Kay diha man naghatod na magpansit dari mo silingan. Tagano bi salamat di ay ni Ate Antonina nga naghatag na mo og pansit kay. Kananay lami ka jon ja nag-uula man kitos mayor kay jang lipstick kuno napaksi. Ha? Ani si mo liwaros mo Terry. Tama sige buhat dari mo suaw pud liwaros. Agirin ng wag to. Nanguwag. Nanguwag ka may mong mabuhat og nanguwag. Ginagpatuwaan naging kuy-kuy ron yung mga wag. Ug patuwaan bisan pag uwaan og nanguwag ka dyan na. Pag gusto niyo magpakaan nga atag tingalon. Kada pa ko atag tingalon ko eh. Hala, kapataw kay ruma. Nang gipat Agay iso pa. Oh, bakit daw nga mismo yun? Kwarta ganin niyo, kaya daw man tayo. Dapos tiri, rudog pang labaw. Kapag gan bali nang kuan sa iring, uwag sa iring, amang uwag ng kasi ng iring, sa may tungkot, nga katanga, gagawin ng ijahang kuan, natang putag, tinggiw. Tinggiw, guntingan, kay. Mukaan ba dahil ng iring ng uwag, hindi man kasi na mukaan, bisan pag imong hukaran. Runto, bisan pag imong utang, bisan pag imong akako ng baba, imong kananay tingalo, hindi man sinamukaan, kay nang uwag. Diba, kanin na itong ipahisgot na mo, naraman to. Saan taman nga, nga niramay naabot, nga niramay nakaya. Kamu na kamay sabot. Sige, matun ako. Ning babay na masimi kanina. Nahala, mo na to.